Crime in Report. Nihangyo ang Bureau of Fire Protection kon Bfp sa Mandaue City Council sa pagtugod sa road reblocking ug widening project sa Dakbayan. Ilabi na sa piot ug suot-suot nga kadalanan aron masiguro nga makasudayan ang mga fire trucks kung dunay sunog. Mato di Bfp Mandaue Chief Arnel Abella, kini nga inisyatibo gipasiugda atol sa iyang pag-atubang sa regular session sa Konseho, diin gituki usab ang bag-o lang nahitabong sunog sa syudad. Mato di Abella nga ang limitadong kadalanan usa sa labing dakong hagit sa ilang operasyon ug gikinahanglan ang mga infrastructure improvements aron mapadali ang ilang pagresponde sa emerhensiya. Sa dato sa BFP, sa bulan sa Marso nga Fire Prevention Month, 7 ka insidente sa sunog ang natala sa Mandaue City nga miabot ang danyos og 5 bilyones pesos. Kini mas dako kun itandi sa miaging tuig nga 6 ka sunog nga adunay 1 million pesos nga danyos. Dugang sa BFP nga ang ilang hangyo kabahin sa kaluwasan sa katawhan. Tungod kay lisod kayo ang pagsud sa mga sakyanan sa mga lugar nga way igo nga dan. Ilabi na kung mga kabalayan suot-suot ug way klarong agianan. Ang Konseho sa syudad gilauman dayon nga motubag sa maong hangyo aron malikayan ang mas dakong kadaot ug mas paspas ang pagresponde sa mga insidente sa umaabot. Kini si Idol Aiko, di kaptugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.